Yo! Sama-sama namin mo. Kuratan ko. It's a different kind of setup karon, no? I really love it. Anyways, may gabi ngayon tarahan mga kabakod, may gabi mga taga-Sugbo mo so Sugbuanon, kumbaga mga igsoon, no? Welcome to our next kapilan nga episode gani. It's our 13th episode, right? Yeah. So, 13th episode of Bakud TV mga igsoon. Welcome everyone! Sa mga wala pa, nakabuhat ani, paghimo mo og exclamation point, notify mga igsoon para makaibaw mo ano sa ang sunod og naabay mga live stream nga mga surprise ang atong Bakud TV, ano? Og karon mga igsoon, ako sang mag-shoutout sa ta. Okay? May wagang kamay. Grabe. Okay. Hi to Jesper Bueno, to isa man ni, Mayet Manulat, to Arlene Likigan, to Tia Pining Alerta, hello. And Glenn Kapoy, hello, maayong gabi niyo dira. Uy, of course, mga igsoon, is a very, very important day today. The birthday. I cannot be here today without this person, and my mother. Happy birthday, Mommy Rose Roble. I love you very much, Mom. Happy birthday to you. Oh, enjoy your day right over there. Janine Gungob, Romeo Y. Toyko, may gabi sa nimo din na. No, Adonis Roble, good evening, Bakud family. Refinodge Topics, hello. Karay Mac, hello. Maayong gabi ni mo diya. Janine Gongob, hello. Share mga igsoon ha. Of course, itag na mga ukay kaya nga mga Danawanon, so Sugbuanon, so all around. Sa mga naa sa laing lugar, ipahibaw taon din rin, no? Kung asa mo, shout out din na, no? Hi, Desiree Laurita, Monica Pilorino, to Marisa Orosio Puebla, also to Jessa Legaspi and Jed Lurks, Annalyn Tuston, happy birthday. Janine, siguro nag-happy birthday ko mama. Jessa Legaspi, hello, good evening to you. Ay nako, win 500 pesos gift check from High Precision Diagnostics Center. I-share lamang ang live stream mga igsoon. How to be a top fan badge? Kasayon kayo mga igsoon, no? I-share lang ang mga post, mag-like lang, mag-comment, o mag-tag of friends para makagain og top fan badge. Hi also to Lona Lewis, to Rosemary Perida, to Glenn Matiga Kapoy, Bonifacio Nunez Monjas, good evening, idol from Naga. Aba, grabe. Hi to Sheila Barriga, to Kevin, hello. San Francisco Camotes, mayong gabi niyo din na. Monsky Formentera, Ronald, hello, mayong gabi. Asa pa mo gibutang Ginoo diha. Janine Gonob, mayong gabi. DJ Ace, Kevin, Rosemary Perida from Pilar Camotes, no? Nagkalayo ni sila. Happy birthday, Tito Rosemary Garoble. Thank you. Refinodge Topics, mayong gabi di Amandawe. Og sa akong bana nga gwapo nga si Jonah de los Reyes from Lona Lewis. Wow. Hi also to Ging Manzo Lavador and to Glenn Matiga Kapoy. Hashtag Pamilyang Bakud ko, no? Michael Manzo, Advanced Greetings, DJ Advance, happy birthday ni Reglin Manzo. Alright, no? DJ Ace from Monsky Frontera, hello. Bagat Abigar, hello. Asa pa mo ko so asa mo dapat gibutang Ginoo. Happy weekends mga kabako. Shout out you guys from Bakud Liluan, Farley Nevic, and Jessa Legaspi. Dan Reg, hello also. Shout out to you. So gabadayon mga igsoon, no? Itagang yung mga friends, like, comment, and share para makuha ninyo ang top fan badge. Of course mga igsoon, last week we talked about social media and several tips aron ma-secure kini. And we also learned that social media has to be used responsibly. So, gamiton din nato, no, to connect with others aron magkasimta na ita. Ang og sunod sa 12 ka semana kay nagpundok ta online virtually isip pamilyang Subuanon. Pinaagi sa matag Biyernes nga gabi okasyon og kalingawan. At the end of each program naatay makuha ng pagtulunan nga ma-share sad nato sa atong pamilya. Gawas sa makuha natong mga learning sa ang pagdaog og mga papremyo. Night, ladies and gentlemen, manghatag gihapon ta og mga papremyo. Speaking of papremyo, may wagang kamay? Wow! We will now two lucky winners of the High Precision Gift Certificate, mga igsoon. Again, that's 50,000 worth of High Precision Gift Certificate ang atong ipanghatag, mga igsoon, no? So, kinsa man kani, no? Atong tanawan, bunuton na nato karon dayon mga igsoon. Congratulations to our first of the High Precision Gift Certificate. The first winner goes to Mayet Manulat. Congratulations, Mayet.
Right! Mayat Manula. And our second winner, mga, here we go! Rick Ryan Camacho Almadin. Congratulations, Rick Ryan Camacho Almadin and Mayet Manolat. You are our first two winners. Please message the Bakud Party Cebu to claim your prize. Ladies, so kung masubuan you're watching Bakud TV, pagpakabana sa saktong impormasyon sa tinuod nga pag-alagad sa pamilyang Subuanot. Stay healthy, Cebu! O aron mas mahibawan ta kung unsa ang atong hisgutan tonight. Please watch this video. My name is Anton Miguel, and I'm the son of Consejal Daniel. So how do I stay healthy? Staying healthy for me is a bit challenging, especially right now. As a teenager and as a student, we are all facing online classes. And having online classes means that you're just there, sitting in your computer screens for more than maybe 5 to 8 hours a day. So what I try to do is I try to take short breaks every now and then so that my body can cope with the mental and physical strain that it's going through. I also try to do physical activities with my friends, like biking, jogging, and any other form of exercise. I also try to add fruits and vegetables to my everyday consumption. That way I am healthy with what I eat. So basically, I stay healthy by eating well, being physically active, and having enough rest. That's it for me, and always remember that your health is an investment, not an expense. Para nako, importante ang baskog nga panglawas kay mao kini ang gikinahanglan nato karon ilabi na sa panahon sa pandemya. Ato gid kini tagaan og dakong pagtagad para mahilikay kita sa mga klase-klase nga sakit. Para nako, ako ni-maintain ang maayong panglawas pinaagi sa biking. Sa bike, makatabang kini para ma-physically and mentally fit kita. Unya, makalanghap pagita o presko nga hangin. Dili lang sa pag-exercise, ato sa kini ubanan sa pagkaon ug mga masustansyang pagkaon sama sa prutas ug utanon. For me, one of the most important ways to stay healthy is to have healthy foods and eat them in an appropriate time. Do regular exercises and make sure to get enough sleep. Because if you're in a good health, you can always work to attain. It's important to have a healthy body. It's because as an athlete, for me, as a dancer and a performer and an athlete, I need to have a healthy body in order for me to sustain in trainings, practices, and the preparations for competition. So, a healthy body is very important for me to deliver or to perform well in my competitions. And also, a healthy body can help us survive in our daily chores or daily lives, because every day we move, every day we do things that requires energy. So if you're not healthy enough, we might injure ourselves. Natay mga bation nga dili angay, it's because dili ta healthy enough to para makasurvive sa atong mga buluhatonon. So I guess that is why importante yun nga healthy tang tanan para iwas sakit. Kaayo nga baskog kita og lawas kay aron makasuroy kita bisag asa, makalakaw, makakaon og bisag unsa ug makatrabaho sa angay natong mga buluhaton ug ang atong ulo dili maglabad kung baskog kita og lawas kay maayo man kita og pangisip ug daghan kitag mabuhat nga mga plano kay wala man kitay gihuna-huna nga kasakit sa lawas tungod kay baskog man kita. So, importante ra kayo jud kaayo ang kabaskog sa atong lawas kay kini gamit nato matag adlaw-adlaw. Anytime, anywhere. Mao kini importante sa atong kinabuhi. Ang kabaskog sa atong lawas bahalag pobre kita basta dato lang kita sa atong health.
society karon is dagan kay pamit kay need kay baskog lawas kay physical appearance is mag-start na unsa pud ka disiplinado, unsa pud ka klase ng pagkatao o mindset kay ug ang usa ka tawo baskog lawas healthy kay ma-inspire ang uban niya makatabang pud sa uban kong tawo nga ganahan. Then burn ako kay God. Importante gid kayo ang disiplina sa lawas sa tanan. Sa imong kaugalingon, dili ra ingon sa para nga muhilti ka kundi sa Cebu, sa pag-eskwela nimo para sa imong pamilya sa tanan. Gamit kaya ang disiplina. What's the good thing about having a healthy body to keep our body fit and healthy, and also we will be enthusiastic about things in life and about our positivity in life also. And it added once we go to fitness like this here in the gym it adds a year in our life. Yeah. Daghang mabuhat ang atong panglawas. Apan aron makabuhat kini, kinahanglan kini nga matngunan ug bantayan. We need to look after it to stay healthy. Kung healthy ang usa ka tawo, daghan kini og mabuhat. Nindot ang pamati ug dili dali nga taptan sa sakit. Apan unsay angay buhaton aron kanunay ta nga healthy? Una, mahimo ta nga mukaon sa insaktong pagkaon. Gitudloan na ta sa atong pagkabata pa nga importante ang pagkaon og mga prutas ug utanon. Kinahanglan nga balanse. Muinom og daghang tubig ug kanunay mag-exercise. It makes our body stronger and fitter. Kinahanglan sab nga kanunay limpyo sa panglawas. Proper hygiene is important. Nasayod sad ta that sleeping is important. It allows our body to recover and grow. Maandam na sad ang atong lawas para sa sunod nga adlaw. When we take good care of our bodies by staying disciplined, we can inspire each other, make positive changes, and make a healthier community. Atong sayran karon ang mga tips aron makatabang ta sa atong panglawas ug aron forever healthy ug young looking ta. You are watching Bakud TV, pagpakabana sa saktong impormasyon sa tinuod nga pag-alagad sa matag pamilyang Sugbuanon. Stay healthy, Cebu. Alright! Thank you so much. Grabe kayo lang mga inputs, no? Murag may kuan ko, murag ko ka nang encourage, no, na to go to the gym as well to, to burn this tam-tam. Once again, guys, to those who have joined us just now, you're watching Facebook live stream of Bakud TV. Maayong gabi kayong tanan. Please do share this live stream and type hashtag Pamilyang Bakud on your post o dinhe sa comment section. Mga atag gihapon ta og mga papremyo, mga igsud. Kakita mo ni Mayor nito? Sus, pila na edad ni Mayor nito, no? O, ligon kaayo gihapon. Si Superman, si Secretary Ace Durano, sad batanon pa kaayo. Si Congrad Durano, tag-anan ninyo pila edad. O, sige ko kay Bauman. Power gihapon. O, unsa may, ay, kinauna ni nila, no? Oh, no? Sa magigikaligo ani nila kung sa sikreto ka nila. Ako na to, mga ison, mga kakakod. Kukurap. Tanaw na to pagaya ang video kay na ako'y mga pangutana inig kahuman. Ato tanaw nung una ang sikreto ni Conrad Durano. Please watch this.
not biking, to yoga, it helps kanang relaxing the muscles o kanang it stretches the muscles also. Kay magbike ka, you're just in one position most of the time. Yeah. Ang muscles na mo magamit is purely your legs and of course your core and your back. So ang yoga, it complements biking. 3 to 4 times a week. I don't restrict myself to any type of diet. Pero kuan lang, whatever I eat in moderation. Di lang palabi. Well, I don't smoke. Niya, when I drink, dili sa palabi. Niya, exercise. Tanaw na ko ang importante ang kanang sigarilyo. Say nagbali, mother dyan. Nahiya naman yung chan ko. Naman na maginanin na siguro. Na-conscious na akong sugod. Bye gabi sa tanan. Oh, okay. Ginana, no? 3 to 4 times. Oh, what? Ang exercise ka. Diyan lang. Bye gabi. Dali lang, no? Mga 5 lang kabok, 5 kalugas. Bye gabi, nangatawa sila eh, no? Oh, hi, ni Uno Paki Steve. Ana Marie dapat to Weljing Diaz, to Glenn Matiga Kapoy, may gabi Lona Lewis, Just Caspi, Jake Lee. Uy, ako ni hi and hello, no? Akuras Milk Tea. Aba, Akuras Milk Tea and Pension House by Cap Jimmy Maglasang. Cap, mayong gabi ni mo dia Cap, no? Akuras Milk Tea and Pension House. Good evening. And also to our very own Cap Jimmy Maglasang, maayong gabi niyong tanan, mga igsoon. Kisa pa inaanin ni Chris sa live stream, mga igsoon. Let's go. Comment lang mo diya, mga igsoon, ha? Imog kaikog, no? Come in lang. Murag karon ako kubantay ba, no? Ang ato akong background, puro murag ka ng healthy and stuff like that, no? Nya ako, murag ko ka ng kuan, no? Kailangan niligo mo ka na, dong sa akong timbang. Okay, mga igsoon! Mapadayon tayo, padayon lang imurag kaning lag ang cellphone sa ako ang beautiful friend over here. Okay, so let's play a game. Okay, unsa man nga game i-shot? What's in the box? Okay, makatagaan ka sa sulod sa atong box kay makadaog ka og dinner good for 2 persons, sponsored by Jeysette Grill and Cafe and Compostela. By the way, mga igsoon, no, nagkadaghan yung ka itong mga sponsors sa mga gusto ng mga atong mga igsoon, nagtanaw din karon ng mga negosyo, may nakailang nga negosyo sulod sa Cebu, no? Cebu, kuan ni Cebu province wide ni, ha? Aligan diri mga igsoon mo kaiko kay ato gina, welcome kayo ang Bago TV para ninyong tanan. So kinahanglan nga ang mga igsoon nga naa kay sharer badge, ha? Usa man ay sharer badge, kailangan naa kay gitog murag na mo gawas imong nga sharer ka, no? Para mahimo kang sharer, kailangan mo i-share ka mo live stream o mag-share ka mga post, no? Share na lang share para may mga sharer. Okay? Ayaw ko na mag-share, mga igsoon, nang hindi ka mag-share para makadaog ka sa atuang mga papremyo. So, what's in the box? Let's play! Ang makadaog, dinner for 2, Jeysette Grill and Cafe of Compostela. Okay, let's go! It's guessing time. Okay? Sa makinani nga box. Feel na ko kuan ni, ang importante gyud kaya ni, no. Mo nindot magay mo nagdance, di ba yung mga ganun dong, mga ganun, no. So sa mga ganun, 1 to be a millionaire. Di ba? Boka, no? Okay. So, atong mabasahon ron mga igsoon kisa makapag 1 2 3. Ha! Wow, agit sila giya. Ha! Anak diri gamay. Okay. 1 2 3. Why rewind, maka-rewind na. Okay. So, ato nang tagaon. I need to bust sa bigas. Okay.
Ato na tanawan mga igsoon, kung kinsa makahay mga nanubag. No? Tanawan na to, signay nanubag. Ay, nakatong yung kuhaan, kana. Be, tanawan na to. Mga answers din uso may mga tubag ninyo din ha. Nag-effort ako nagsayaw ha. Dapat na wala. Papid naman. Kasi yun raato. Pag-ano lang ako sa'yo nasa suit sa box. O, kailangan pala ako nung kupta ng tarong perminti. Okay, ganyan. O. Kung sa may suit, ane. Nako. Ang makadaog ha. Dinner. Oh. Sakto kayo kung tulong mo ka buhok. Wapo ka. Ano sa negosyo, no? Wala yung motobag. Wala yung nangakas na motobag nini. Wala pa din ha, guys. Inyo ha diya. Be. What's in the box? Clue! Nindot ni clue. Kuan ni siya. Importante kayo ni. No? Importante kayo ni sa butang. No? Labi na sa mga estudyante. Nindot na clue, ha? Nindot na nga clue. Ha? Wala pa? Wala may loading man kayo mong cellphone day-day? Di. Unsa man, tanaw ninyo sa kay masudin ni. Duwindi. Pwede, no? Pwede. Papel. Ballpen. Ha? Ballpen. Ana Marie dapat notebook. Karaymak. Notebook. Melanie Posha Loreño, cellphone. Jesanin Teres, ballpen. Wilging Diaz, school supplies. Mongski Formentera, towel. Janice Teres, book. Bond paper. School ID, eraser, face towel, hygiene kit, lapis, book. May gano'n niya siya uyab, no? Isod sa box ng uyab, no? Kaya may puhangod. Calculator! Medyas! Pwede, masud ko din ng medyas, no? iPad! Bongga. Bongga, sosyalan dyan dong, iPad. Alcohol! Lona Lewis, uniform! Eraser! Pencil! By Dazuki Asuka Tatsuya. Uyawa pa nga na. Sarpia Lin, Jeysette Grill, Price. Waiting ito si Sarpia. Jeysette Grill, Price. Ang price sa Jeysette. Yeah, hindi yun. Karay Mac, eraser. Mayang uniform. Archie Kanya, school supplies. Unupac Zermia, Step school uniform. Lunchbox module. Nikisa Durano module. Christina Community Goza, makeup. Tablets, pencil, earphones, ruler, tahal, folder, load. Tama na. Nanay nakatubag, mga iksoon. O ang sag, andam na mamo. Tang dang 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 dang. Ready? Ang saktong tubag kay libro. Isa siya kanduay. Libro, mga igsoon. Look at that. Look at that. It's a Ramon M. Durano autobiography. Bongga. Hinumdum ko elementary ni, nakaakoy na no? Wapo kayo. O kang nakadaog na unang nakatubag og libro, mga igsoon, nagkasalamat day, isod na dihang biting, so after isunod nato. Rosemalyn Perida. Congratulations, Rosemalyn Perida. Ikaw atong unang mananawag for our What's in the Box. Congratulations po. Nakadaog ka og dinner good for two from Jeysette Grill and Cafe that is in Compostela. Alright mga igsoon, let's take a break. Dalawa, subalik taon niya with more games. Share lang ng share. I'll be right back.
much! Sorry. Let's play mga igsoon. Induta kayo, no? O, sorry mga igsoon. Of course, soon mga igsoon, no? Ato yung subaybayan kung asa gid sila padong ang ato ang mga usumi mga kalambuan, no, sa ato ang partido ug ato ang mga pinalanggang mga kandidato. Mga igsoon, let's do some shoutouts muna. Mahiwagang kamay. Hello to Mary Ann Bell, to Janine Gongog, to Necaisha Durano, Jaysan Antonio, John Diaz, Mary Ann Bihok, Janine Gongog, Glenn Matiga Kapoy, also to Mary Ann Behok, to Jennifer Durano, to Janine Gongob, Mayang, to Monica Polarino, Ninyo Tito Bariga, hello, may gabi. Jean Agustines, Sheila Bariga, to Janine Gongob, isa pa yung naghabaghanan ni Oy, Star Bialin, Dino Castañas, to Jomilito Castañas Martel, Jobert Martel, Perlita Calvo, Kaputulan, Anisita Kaputulan, maayong gabi kaninyong tanan. To Pamilyang Bakud ko, no? Hashtag Pamilyang Bakud, no? Sa mga wala pa naka-hashtag notify, mga igsoon, hashtag, or, exclamation point notify, butang mga igsoon para makaibaw mo sa sunod na mga live stream o mga pa-live, mga igsoon, mga kabak. Tag ng tag mga igsoon, ato bang naghanon ng ato ang mga papremyo in a little while. O karon, let's play Pamine. O ani ang mga itong kaayo nga duwa sa Bakud TV. Sa mga wala pa nakaibaw sa mechanics, naara ko isulting ang mga phrase. And all you have to do is comment dito sa ubos, no? Dapat pas-pas mo comment and correct spelling. Ha? Ha? Okay. Maghatag tawag ni 5. Okay? 5 ka 5 kilos nga bukas gikan sa Uprise. Thank you very much, Uprise. And thank you so much. Nindot ni sila nga mga negosyo, guys. No? Sa mga gustong mo-appeal, Uprise na. To know how to start your bugasan negosyo, nasa yung contact number. So ipanghatag na to ang contact number right here at over here. Dakpan. Over here. You can see it here, no? Sa mga gusto magbugasan, you can now dial the numbers right over there. Okay, so let's start Pamine. Ako lang ang is dapat inyong i-type kung sakto. Okay? Here goes our first Pamine. Pamine. Matsalams Uprise. Mine. Salams Uprise. Okay, go, go, go! Let's go, go, go! Let's go, go, go! Ano na to? No? Ano ba ni sulod? Ano ba ni sulod? Simple na kayo, no? Mine, Matsalams, Uprise. Ano? Spelling nga. Yun nga, mine, Matsalams, Uprise. Crew, can you check on Lona Lewis? Mine, Matsalam Uprise. Lona Lewis, sa'yo na ang isa sa mga 5 kilos of rice. Matsalam Uprise. Mine, Matsalam Uprise is by Lona Lewis. Okay. Grabe. Follow instruction, ha? Oh, Matsalam Uprise is in price na price. Okay. Let's do the second Pamine, mga kabakod. Pamine. Bakud, Solido, Quinto Distrito. Bakud, Solido, Quinto Distrito. Nalaman natin mga igsoon. Let's do this. Let's do this. Mine, Bakud, Solido, Quinto Distrito. Okay. Narin ni sulod dayon. Bakud, Solido, Quinto Distrito. Wala di man mao. Wrong spelling. Pamine, Bakud, Solido, Quinto Distrito. Hey! Mag-sure mo na. Mine, Bakud, Solido, Quinto Distrito. Distrito! Ano ba yan? Good! Mine, Bakud, mine lang, mine, na to. Mine, Bakud,
to distrito. Let's go, let's go, let's go. 5 kilos. Mine lang, mine, Bakud, solido, kento, distrito. Ano ba? Mine nga lang, mine. Anong pangalan? Where? Sorry? Okay, mine. You eh. Ayun yung feeling. Pwede na yun, ganun, no? Okay, tara na to guys, ha? Lang, mine, solido. Solido, quinto, distrito. Remember, dapat you're a sharer. Action, icon na share imong muang ngalan. Mine, solido, quinto, distrito. Mine, Bakud, solido, quinto, distrito. Yan. Let's see Gong Irmita. Okay ba yan? Hello, mine lang. Sino ba? Grabe. Eto na. Dahil mo nakita dra? Gong ta? Okay. Naday minor, Gong Armita. Congrats, our second 5 kilos of rice goes to you. Mine Bakud, solido, distrito. Congratulations, Gong Armita. Okay. Nindot, no? Saya-saya naman. Okay, let's go. Number 3. Mine. Alagad sa pamilyang sugbuanan with a smile emoji. Mine. Alagad sa pamilyang sugbuanan with a smile emoji. Mine. Alagad sa pamilyang sugbuanan with a smile emoji. Ano na ito mga igsoon? Kamayo nila nga mo. Type na, now na. O while we're at, so you have, if you want to donate, if you want to, kanang pada, no, mga tapang pinansyal, para sa itong mga tabangan mga igsoon, atong Gcash nasa dapit sa dire, dito day. Okay, na dire. Bali. Okay na dire. Tara day, dire. Okay, ini. O, na dire mga igsoon, no? 0969220261. May alagad sa pamilyang sugbuanan with a smile emoji. Isa na kadaog. Where is that? Congratulations to Elgin Lucero Agustines. Ikaw na nga. Elgin Lucero Agustines. Ikaw congratulations, you're the third winner of the 5 kilos of rice by Uprise. Okay, let's do the fourth one. Mga igso, let's do. Kailangan may galon, kailangan may, Di na lang, okay. Number, mine. Tulo ka blue hearts, yung nanay na emoji. A better Cebu, walay space. Tulo ka blue hearts, unya, a better Cebu, walay space. Capital letter, ang A, C, ug E. Mine. Space. A better Cebu. Walay space, pero dapat capital ang A, og C, og E. Beta na ito. Let's do this! Come on! Ang inahan. Ariel
Pero, may tatlong hearts, abet ko, capital A and C, E. Congratulations! Yan na yun. Yun na yun. Si Mine, si Shanice, Ayan Arcelo. Sa my God, Shanice. My God, Shanice, yun ang power instruction ng capital letter. A-C-E. A-C-E. Kulang ng mine eh. Mine. Tulo ka blue hearts, mga igsoon. A, capital A. Small better. Capital C. Capital E. B-U. Pangan. Where? Congratulations to Catherine Cuenco Lacno. Catherine Cuenco Lacno, congratulations to you. Abay. Nindot kaayo. Sayang mo wag-apas Mary Ann Beho. Ayan na. Okay. Let's do the fifth, mga. Igsoon. Abit na ako isulti. Mine eh, no? Ako na tayo isulti, no? Ako na isulti sa live. Ikaw na bahala ni Jace. Okay, di yun, ha? Spoop yun, spoop. Yan. Ato ang comment number 5. Mine, ha? Okay. Type mine. Mine. Ace Durano. Dash. Junjun. Ide. Para sa Cebu. Alaria. Sabi, Ace Durano. Dash. Junjun. Ide. Para sa Cebu. Mine. Ace Durano. Junjun Davide. Para sa Cebu. Tanaw na ito. Paspase. Mine. Durano. Dash Junjun Davide. Para sa Cebu. Let's go, folks. Write it down. Go. Aray ko. Pangalan? Congratulations, May Laurendo Kinanahan. Nasa na ang corona. Mine Ace Dorado, Dash Junjun Davide. Para sa Cebu. Ikaw na nga! 5 kilong bugas, ha? From Uprise. Andito si Uprise, di ba? Okay, here. Uprise. Sa mga gustong mag-diridiay. Uprise. Sa mga gustong magnegosyo o ganang bugas. Uprise. Tawagin ng linya. Number. This number over here. Okay. So mga izon, we're giving away 1 month free membership. Sa mga gusto mo pag-maigdiyan parehan ako, we are giving away 1 month. It's a 1 month free membership sponsored by Gym 1. Huwag yung 1 ng ibang 1, ha? Gym 1, ha? Gym 1, huwag ibang 1. Yan, gano'n. Tawagin ko ninyo. Kumusta inyong reaction about sa disiplina sa panglawas ni Kong Red Durano o nga nang importante ang good health and healthy lifestyle. Okay? Display my number just once. Can you figure out who? Ganda. Oy, ibutang niya akong number. Dodong, let's go. Tawagin ko karon dayon, no? Ang mga tumag-ani 1 month free membership sa Gym 1. Gym 1. Okay? Tawagin ko karon dayon, ha? Karon dayon. My number is over there. There, ha? Nakuha ko din. Nagyata. This one, ha? This is my number. Come on, call me now. Tawagin ko ninyo ang inyong reaction na ba sa disiplina sa panglawas ni Congressman Radrano o nga nang importante ang good health and healthy lifestyle. Let's go. Come on. Don't be shy. Call now. Tara mo number sa owas. Kasi if you don't call me, I'll call you. Di ba? Baka naman gusto nila mag-call. Gym 1, ha? Thank you very much, Gym 1.
Ato actually mag-gym na ko next week. You know? You know? Okay, mananawag na ako. Di sila ginanawag na ako. Ganaan ko. Transferable ni. It's a transferable, ha? You can transfer. Meaning to say, if you don't want to gym yourself, you can transfer it to your brother, to your sister, to your mom, to your brother, you know, everyone. Okay? You can transfer it. Oh? Tapos, di ba ano? Wala mo nawag na ako. I'm so sad. I'm sad, Globe. Wala mo nawag na ako, doy. Wala kang ibang number there. Sabi, sana, wala ba? Sige, ano na lang. Kung wala mo ipang tawag, abay text me, I will call you na lang. How about that? Ha? Let's talk about love, okay? You text me. Saro di mo ka-text, no? May only text all networks. Manawag, Suryana, itong Suryana, kato yung nakitaan nga. Kung sa daw? Ha? Ay, Bukad family! Oy, kabukan na. We're so open, mabukad. Yeah, Bakud. Ano na ako? St. Peter's Life Insurance. Good evening. Joke lang. Joke. Hi. Uy, kanina sa tingin niya eh. Ma'am, mayong gabi, ma'am. Thank you for calling. Unsa may pangalan, bisag ka ng first name lang. Cherry Rose. Oh my goodness, ang ganda. Ano kanyang pangalan? Kanyang... Kinuha ka ng mga Hala. Yo, si pangalan din, na-grill? O si pangalan na-grill? Cherry Rose. Oo, yung grill mo, Cherry Rose Grill? Elseo Only Grill. Ay, Elseo Only. Asa man napita, plug na to kanina. Ay, daghan, ginananaw ko, no? Basi ganahan mo, anadya mo. Ang inyong mga pagkaon, alamin, no? Mga inasal, no? Mga grill, mga shrimp. Oh, luto. Ala, uy. Mga nami, ha? Mga nami. Oh, Cherry, kung sa may reaction natin mo nakita, ikaw ba ni Kong Red na hilikot sa ka ng panglawas ko ba? Sir, siyempre. Nalay uyab. Amo, day. Kailangan din na mag-aayog kasi mo ang lawas sa minyo, no? So, sa may reaction ni mo pagkaiba nga inato mo kaon si Kong Red, of course, hindi na kanindot ang yang mga panglawas tungkol sa yung disiplina. So, may kaingon mo. Hindi sila sabi na karon sa time sa pandemic, dapat yun healthy sa mo, healthy lifestyle, kaya para bitaw ka ng mutas sa atong kinabuhi para makauban na sa atong kanang pamilya. Bongga na kuryoso hinoon ko. Pila ka po kayo mong anak? Wala. Hala, oy! Minyo, wapag ngalan, wala na. Magpaka-busy na, ha? Magpaka-busy. Karong gabi,igudayan, magpaka-busy na, ha? Sugdan gudayan mo dayon. Di ko bahang ugma, karong gudayon, ha? Ini mo ang bananak yun. Congratulations, Cherry! Cherry! Akong buhaton, i-text na ako or i-message me sa Bakud Party Cebu. Congratulations! Ikaw ang usa sa mga nakadaog sa ato ang 1 free month of membership sa Gym 1 diri sa Danao. Okay, congratulations nimo. Thank you. Right, thank you, Cherry. And mga taga LCU, no? Grill? LTO. Only Grill. LTO Grill. Daghang kay salamat kayo sa inyong pagtanaw sa Bago TV. And of course, I'll see you next time. Thank you, Cherry. Sige, thank you. Bongga si Cherry, oy. Oh, ha? Naupo ko kaglit. Sorry naman. Okay. Let's call another one. No, later pa. O, karon tanaw nato mga iso na ang punuan, no? Kung unsa ang maayong buhat sa punuan, ay madalasan na sa anak, no? So, kining sunod nato nga ipakita. Ay grabe sad ni siya ang disiplina sa panglawas.
makita masad kay bisan sa iyang pangidaron, no? Ligon lang gihapon. Dili ta magtuo nga inaana ang iyahang edad. So tanaw na to mga igsoon sa sekreto. Please watch this. Unsang mga pagkauna ang angay likayan? So technically wala gyud pagkaon nga angay likayan or ginadili as long as kauno nato siya in moderation, dili siya pasobraan. But however, kung ikaw aduna nay gipamati sa imong lawa sama sa hypertensive ba ka or nakay sakit sa kasing-kasing, angay gyud ka mulikay atong mga pagkaon nga too much oil or fatty or salty, katong mga pinirito or sobraan kaparat, especially aning mga processed food nato, kanang mga dilata. So kuan kaayo na siya, no? Taas in sodium content. So angay gyud na nato siyang likayan or i-avoid. Ikaduha, kung ikaw aduna na kay diabetes or diabetic ka, dapat mo likay po kaatong mga pagkaon nga high in sugar, katong mga sweets nato, kato angay gyud na natong likayan. Mga juices nga processed, dili katong natural, soft drinks, desserts nga grabe kaayo katami. So kana siya angay gyud na natong likayan. Nganong importante ang pagdisiplina sa pagkaon? Aron ma-improve or mapalambo ang atong panglawas o para malikayan nato ang mga nagkalaing-laing sakit sama sa alta presyon or hypertension, sakit sa kasing-kasing, diabetes, arthritis, or cancer. Exercise a whole week. Every Sunday mag-alternate ko mountain bike o kuan o road bike. Yeah. Middle of the week magkuan ko workout. Treadmill. Workout. Dila usahay lang para pawa sa sumol. Most of the day magkuan naman kung lunch ako. Maisugutan. Karon lang nga na-timingan ko nga nag-sandwich ko. Dili kay na privy social akong kanyod to Na-timingan lang ko nga nag-sandwich ko. Kay tungod sa naamay mapalit na sa metro. Sa dili ka sumol ba? Sige, kuan. Di sa magpirmi. Naasay kanang kuan, kanang Pilipino, usahay sa palahi-lahi, pero pirming kuan. Pero bukaon sa kugmit gihapon, pero dili kuan gid ba kayo. Kanang dili heavy ba? Oh, mas maigi yung dili sa palabi og kanon. Kaon. Oh, kay og bisa kung saan mo mag-exercise niya. Imo sang kuan, imong intake tagko ra kaayo. Awa gyud. Maayo og kuan, rest niya, diet niya, exercise. Moram tayo na secret yun.
mausad niya ang usa sa mga rason nga anong importante sa bakod ang panglawas sa atong tanan. Mahimot nga productive kung maayo ang atong panglawas. Gani sa bakod natay medical assistance nga gihatag isip ayuda because health matters. Pusa karon mga igsoon natay panghatag ng mga high precision diagnostics gift certificate nga gipalit mismo sa pamilyang bakod aron ihatag diha kaninyo. Aron fair nato nga mahatag ipaagi nato sa raffles, no? Kung nahinumdum mo, natay gipost sa Bakod Party Cebu ang mga ni share ug mga ni PM sa ilang numbers kay mo atong bunuton karon. Okay, naay man na sila gibilin nga number kay atong tawagan, no? Karon dayon. To all the winners with 1,000 worth of gift certificates sponsored by Bakod Party Cebu. All right? So bonus nato 1 and 2. Let's do number 1. Let's call them. So ako ni manawag Bruno. Let's sosyalan. Ako na tawag. Hoy! Let's do this! Okay, ready na mo? Oh, kung kailan mo niya, kung i-ex mo niya, pasagdiin lang ha. Okay, ato ang padaog uno ganang high 1,000 ma'am no? 1,000 worth of GC. Huh? Okay, sure na. Okay. Di lang ako isulti kasi sigtiksmito ninyo mga bayutang man. Pero ikadaghanon na ito eh. Direct, okay na ba to? Okay. Let's do the speaker mode. So kamo kung ganahan mo makadaog mga iso i-share lang, PM us, no? Kanunaya ang pag-message namo. Ano tanawon mo? Let's do this. Huh? The number your dials cannot be reached. Ano? My goodness gracious. Let's do another one, ha? Because, para fair ta. Okay? Let's do 2 calls. 2 calls? Importante kung naghatag mong number, mga kabakod, dapat ablain yung linya, ha? Para matawagan mo dayon na mo sa ato ang episode. Hoy! Hello! Good evening! Yes, may gabi sa Bakod TV ni Sir na si Ma'am Melody Alcordo Durano. Good evening, ma'am. Am I speaking to Ma'am Melody Alcordo Durano? Ma'am, live ni sa Bakod TV, si DJ Ace ni ma'am. Parang hindi na gets ni ma'am. Hello? Hello? Good evening. Yes, ma'am. Can you hear me? Dito. Hindi kita maririnig. Okay. Ba't kita Joke lang. Ma'am Melody ka na. Nakadungog na ka na ako. Nakarinig na po. Okay, Ma'am Melody. Congratulations, ma'am. Ikaw ang usa sa akong nabunutan. Nakaduha ko 1,000 worth of GC live ta karon sa Bakod TV. Ano po? Nakadaog ka. Tagalog siguro nino. Ma'am, nagbigay po kayo ng number sa amin sa Bakod TV at ikaw po yung isa sa mga nabunot namin na manalo, nakapanalo ng 1,000 worth of GC. Naubo ako doon. Opo, taga-Taytay ka, ma'am? Oh. Oo, congratulations, ma'am. You're one of the lucky winners of 1,000 worth of gift certificate from Bakod TV. Thank you, sir. Saan ko po makukuha yun, sir? I-message ka kasama ang mga staff, ma'am, ha? And congratulations po. Thank you for answering the call. Oh. Okay, so sa i-message mi balik sa imo ang gi-message dyan gatong niagi sa Bakod Party Cebu, ha? Naay mo kuha nimo, ma'am, naay mo tungko nimo sa message. Sige, sir. Okay. Okay na, congratulations, Ma'am Melody. Usa man imo ikasulti sa Bakod. Thank you, sir. You're welcome po. Thank you very much, Melody Alcordo Durano, for winning 1,000 worth of GC. O ha? O, tinuod gini, mga hatag gini ha. Wala minunuan ninyo. Okay, ikaduha na ni mga iksod. Ato ang tawagan, ha? Okay. Ako tawagan ka ron, taga-Compostela ni. Lalaki.
Wow! Ang galing-galing ni pare. Ni pare? Oh, dyan lang tayo, pare. Okay, tawagan natin. Dapat on lang inyong mga phones, mga igsoon. Cogon Compostela. Ang ato ang second winner of 1,000 pesos worth of gift certificate. Alright, alright. Mahitag mo tubag siya, no? Sayang, kung di siya matubag in 2 tries, mangita taglain na mananaog mga igsodakan kay taga mga nagpadasa ilang mga numbers, no? Okay. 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 All right. Okay, let's do the second try, mga kabakod. If ever di siya mo pick up, mga kabakod, we will get another one. Sayang naman. From Cogon Compostela. Maayong gabi, mga igsoon sa mga bago lang nananaw. Tanawa diri, no? Diri sa may Kaniday. Sa mga gustong padala sila mga donasyon, mga daghang mga utana, no? Mga OFWs and stuff, please take note of this GCash account. Diya lang po, mga igsoon. Alam mo kahibong na ang panganana kay tao, kaya kailangan man na para ma-verify ang usa ka GCash account ug naitaw. And it's a staff name na mo, no? Okay. Calling na sa second time around. Sayang naman kung wala, di ka matubag. Cogon Compostela. Hindi talaga. Congratulations to you for nothing, Jay. Okay, Cogon Compostela, let's do another one. Ay, dapat pala di magtalikod sa camera. Okay. Asong sunod na tawagan is from Poblasyon, Konsolasyon. Mayong gabi dia, mga taga Konsolasyon, Poblasyon. Tang twister ba lang dahil ni? O mo kuliing na, no? Okay. Okay. 9, Sama ni. Okay, let's do this. Poblasyon, Konsolasyon, mga igsoon. $1,000 worth of high precision diagnostics na gift certificate. Gamit kayo ni, no? Sa mga blood type. Uubo naman ako. Pakuha naman ako ng tubig. Iko. Poblasyon, Konsolasyon. Good evening. Sa Bakud TV ni live karon. I'm DJ Ace. Na si John Kenneth Agnes. Congratulations, John. Usa ka sa mga mananaog of 1,000 worth of high precision gift certificate from Bakud TV. Congratulations sa iyo, bro. Usa man ang imong plano nagamitan sa GC John. Usa man ang imong plano now that you have won that high precision gift certificate. Mas malipad kayo kung wala. That's right. So, John, nakapanihapon na ka dyan. Nagmabagwanan din, sir. Swerte kayo ka dyan, no? Kaya nagbunot ta karon live sa Bakud TV. O ikaw ang usa sa mga nabunutan na kadaog 1,000 worth of high precision diagnostics. So, sa mga laboratory na kapangangailangan nimo, cover na. Congratulations, John Kenneth Agnes. All right. Okay. Kailangan mo murag ka ng takapugnaw ba? Kailangan ni mo inom tubig. Okay. Mga igsoon, don't worry sa mga wala na bunutan. We will do this again sa susunod, no? And well, for this episode's learning, mga igsoon, ako I'm looking at my daughter. She's actually here. Pasok na si daughter. So yan, kakakain lang. May kanakanakan. So, you know, in my personal learnings for this episode, importante kayang panglawas, especially ako as a father. I really need to, you know, somehow be healthy for them. Murag, ako karon, I'm totally not in a very good health situation. Murag ko ka ng, mag-hike you.
So, you know, para sa ako lang, sa akong nakatunan, I think I have to. So, ako nang tahas akong kaugalingon. Of course, kamusta na nanaw karon? Tahas ninyong mga kaugalingon na amping-amping na siguro sa tong health, no? Especially karon nga health is very, very kanabitang kailangan og focus, no? And we're not doing it for ourselves anymore, especially for those na naay mga kids. We're doing it for them, no? So, learning ko for this health lesson, I have to really, di lang kayo planuhan lang, kundi kailangan na atuan na yung buhaton. No? So, dapat mag-gym na si daddy, no? Mag-gym na daddy. Okay. Ayan. Alright, mga Ixon! Next week naman, we will talk about the benefits and the basic tips on biking in celebration of the National Biking Day in the Philippines. So, next week na, mga Ixon. Once again, mga Ixon, we're inviting everyone to do the exclamation point notify para makahibaw mo sa sunod natong mga live diri sa Bakud TV. And of course, again, catch us again next week for the National Biking Day episode in the Philippines. Once again, you're watching no other than the Bakud TV, pagpakabana sa saktong impormasyon sa tinuod nga pangalagan sa matag pamilyang Sugbuanon. Stay healthy, Cebu! Goodbye, DJ Ace! Out!